Magiging mahalin po, delikado sa mga isa ng pambagat ng pambagat sa mga bagat. Nakakot, Lolo Puzon, kung saan kung sa Bali, Sambales, Bataan, Anibaro, Paribla, Latique, at Akla. Kakuya sa dani akong nalaga ulit sa doy. Kana ba tarongon? Ay, kakuya sa mama na wawligs. Kita lagi na wawligs na bata naman na wawligs na. Uy! Oh. Wow! Naunlan-unlan man si Nia, oy. Okay na ka, Noah? Okay na si Kambaliha, Noah. Naunlan si imo. Okay ra di ay kaayo na maunlan na si Nia. Di ay sa bukton ni Kuya Noah. Di ay. Oy. Very good yun ni among Kuya Noah ba? Palangga yun na si Nia, Jud. Oy. Oy, unto mo na hawi na kaayo di ay. Noah. What? Ara pabitay-bitay ding tiil. Unto mo na. Ha? Unto mo na. Ha? Unto mo na. Ay. Wah. Noah. Nia. Noah. Nia. Kanang saya lawas ba? Kanang imong nakupako no. Kanang mo uyok ko sa mga pero kanang udlot.